sa ka. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Minglenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Aljon. Ha? Mag-propose ka ni Lia? O bay, Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. salamat bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw o pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljon. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sinaa. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang ko nga hatagan kag buwak. Di masagod kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Hey, babe. Ano niluhod ka? babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhion ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes! Siyempre! Dugay na ko na paabot ani higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaad ako. Di ka gid magmahay. I love you. I love you too. Thank you! Thank you ninyo! Wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa man gid ma. Murag lisod man mo mabdos Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kun wa mo'y liwat no. Pero di gapon may muhunong ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh ma. Negative. Mau ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya nato. Gikapoy naman kong paabot. Tansawan man na ito pagtawag ko sa kapamilya, anak ko, watay anak. Day. Ayaw ko pagsulti ana. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na di mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gid ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan yun gihapon ta bisag mga daptag bata. O dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, Dong. Grabe na magugo ka dili. Mauna ko na ako nga magpiti. Og ni positive gyud. Yes! Salamat Ginoo. Salamat taon Ginoo.
dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gyud ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa ginawa ni. Nga hatagan man niya og liwat si Leah. Og niya, nahitabo na yun. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat, ma. Day? Awa, gwapa juga guys, Inday. Nailiwat kayo ni mo. Ni anakit siya to. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi ma. Pero abi ni mo ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod ning Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggago kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya ma. Nak, ayaw gi-spoiled og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Kalasama na. Kay basin madaog, madarag under time na ko ba? O baka muli na lang yun ko. Uy, ako maningig soon. Hello? Day, Oh, sa gagawin, kuha na ako nung daan si Kura sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakinan pa daw sa resort sa atong kaliguan niya. pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige, Day. Tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa, para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahumanig itaw ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Lia. Hello? John, si Inday. Nagkasa mo si Bugtun. Unsa? Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Kuya! Dili! Anak ko! Kura! Anak! Manoy, suris na kita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy.
Sakit kayo hangtod karon ang nahitabo sa kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon, di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga ug mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa ug dili siya. Dili na ko kutob ug daghan kayong salamat, RMN. Mao ket mga higalang kaagi ni Aljun nga taga Millennials Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan, Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May ganing sa kababay nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang tumatatampo, nagdasangan nga. Olin. Congratulations, Olin. Sa katapusan, nakagraduate ka na gyud sa high school na. Salamat sa kaayo, ma. Ibisan sa atong kalisod, imugi kong gipa-eskwela. Ako nang gisaad sa namatay ni mong amahan. Nga paskwelahon tagyud ka. Ug buhaton nako ang tanan nga mahatag nako ang maayong ugma nimo. Salamat, ma. Olin, anak, pangandam, ha? Nga naman, ma. Aron magpa-enroll ka sa college. Ha? Imo kong pa-eskwelahan o college? Oo. Ayaw lang tingali, ma, oy. Kaya basig, dili ni mo makaya. Napabi ako yung mga manghod nga nag-eskwela. Anya, wanisad si Papa nga mo tabang na to. Sige lang, good. Mangita na kong paagi nga makaskwela ka. Mutabang na lang tingali ko ni mo sa basakan, ma, oy. O baka ha, manghurnal ko. Ayaw na ko eh. Eskwela lang yun, ha? Kay gusto na ko nga makaskwela kag college. Unsa mas ang kursuhan akong kuhaon, ma? Gusto na ko nga mag-elementary teacher ka. Kaya ako magkong nakita ni mo nga angayan ka ng kursuha. Kay mapinanggaon ka og bata. Sige, ma. Kana na lang kursuha akong kuhaon. Pangandam na ha, aron magpa-enroll na ka. Ma, sunod adlaw magsugod na ba yung among klase? Mao ba? O niya. Asa man ko mapuyo, anak, ma? Ang dili man sad mahimo nga mag-ulian ko din sa ato kay layo biya kaayo. Mangita lang tag boarding house, nak. Sige, ma. O niya, onsa man. Okay ra ka ining imong puy-an? Okay na ni ma, oy. Nindot na ini, ah. Nahala, sige, ha? Pagtarong biag eskwela, nak, ha? Panawag lang unya kung may kinahanglan ka sa imong pag-eskwela. Ma.
Salamat in town kay naka-eskwela na ko college. Kanindot sa akong feeling, uy, na nag-college na ko. Kumusta naman ka diha, anak? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Okay na, ma. Humayo hinuon. Pero, naalagi mi bayro nun, ma. Sige lang, magpadako kwarta nimo. Salamat, ma. Dili mo dahil lalim mag-college, uy. Ay, sunod aglaw, bayra na nasab. Day, Olin! Oh, Naon sa di ka, uy. Naginuktok mo ko kadiha. Dali na yung mga una ta. Naon sa di ka? nagunahon na lang ko, day ba? Dako kayo gastuhan ng mag-college ta. Unya, si mama ang nangita na mo. Ay, muundang na lang ka ako sa. Ha? Og nganong muundang mangkanak? Naluoy ko ni mo magod. Napati tuition fee, allowance, o bayranan sa boarding house. Hay mayo kun ato na lang kapuyo ni Ate Cha nimo. Aron dili kayo tamadakan sa gasto ba? Sige, ma. Sige. Akong tawagan si ate nimo ha. Aron malibre kas puy-anan. O ang atong una-unaon, ang uban na lang nga bayro nun. Sige, ma. Salamat, ha nga. Nisugot ka nga anhi ko maabot sa inyo. Ay, wala problema, uy. Magtinabang lang gud takot. Salamat, Cha. Basta magbinutan ka lang yun din, ha? Ote. Kumusta man ka diha, nak? Okay naman, ma. Mayo hinuon. Karong sunod adlaw, birthday man nimo. Pauli ba yung siguro, ha? Basig mabisi ko, ma. Pauli og siguro. Kaya po, baya na nimo. Sige, ma. Anak ko mag-birthday sa ato. Ay, salamat. Humanagid ang atong exam, Day. Makarelax sa kita o gamay ini, day. Maog yun. O dili lang mahibawan. Mag-second year college na ta. Lagi, no? Dali aras panahon, uy. Maog yun. Mula lagwa, no? Oh. Ay, kadiyot day ha. Nanawag akong igsuon. Hello, Dong? Erin, Oh, naunsa man ka? Ano naghila ka? si mama nasa ospital kay nadisgrasya sa motor. Unsa? Asa mang ospitala? Ngano nahitabo ba ni mo, ma? Ay, disgrasya, gyud. Tiyo, sa maning hitabo, ah. Ngano na disgrasya man sa mama. Ay, nag-meeting man gud na sila sa 4 Peace. Unya, nakadesisyon si mama nimo nga mapalit og snacks para sa iyang mga kaupan. Kusog kaayong nipadagan sa inyong motor. O natumong ni sa libaong mo hinungdan nga na disgrasya. Ang Ginoo ko. Magpakabuhi, ma. Birthday ba yan ako, ugma? Di ba na ako? O yan, ingon makakaiwa ko papaulion. Ma, magpakaayo ba yan yun? Dagana siya gipanandaman dito sa inyo aron puno malipay ka sa imong birthday. Ug dili ka namo sultihan aron ma-surprise ka inig uli nimo. Unsa? Ulihin. Ma! Birthday. Salamat, ma. Apoy.
sorry. Patay ng pasyente. Ginoo ko. Ang ano dito po, maninay mo, ma. Yan mo pamigibiyaan. Ma! Ma! Ito man ang huling awiting nga awitin. Subo kayong huna-hunaon. Nga sa pagsaulog na ako sa akong birthday, namatay usab sa mama. Buta nga dili gyud ako mahimong hikalimtan. Sa pagkakaroon, minyo na ko, og dili lang yun malikayan nga may panahon nga maghandom ko ni mama. Sa iyang pagkayaw-yawira, og mamispod na ko ang iyang mga tambag. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga hikalang kaagi ni Ulen nga taga Pantukan, Davao de Oro uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan. Salamat. Ang mga kaagi gibahot ano doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ha? Imo kong pa-eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano gun magod kung dili ka makahuman? Gamay na walay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na buhaton. Ha? Ikaw mo yung paskwila sa muyang? O bay, No. Hindi mong mama, masugod ka. Ngawa mo gani na mauyon nas ila ni mama ni mo. hindi lang kumusaba gud. Usa pa, mahal na ko si Ilabay. Usa buhaton ako ang talan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw-naon na kang patiwasan ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matol pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nakahuman. Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Aron dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good. Niara ko. Andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Ah, sige lang. Naunsa naman intahon ka, uy. Lupig pa man mo dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasag di lang gud ko, ma. Pagsulti na gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba'y nigasto para sa iyang pag-eskwela? Ma, Sultihi ko. oo, ma. Daan pagid lagi ko. Naunsa naman intahon ka, uy. Gihimo ka lang ang gatasan na ng bayhana. Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si Ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang gid nimo, Joms. Ikaw na'y bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako lay pangutan-o nimo, wag yung kung makauyon ana nga ikaw mo ni paeskwela ang uyab nimo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe.
Ang uniform na lang na ako umuwi akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok na Ay, murag ugma, makuha na tan ako. Aw, may naman, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na gyud. Aw, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit. Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud kud. Kaya tungod kay ako mo'y doon na. Sige lang, good. Ayun ang nagulaw na, Joms, thank you gid kaayo ha. Swerte gid kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na oy. Nung saan man ka? Tanaw na ko ni mo ni hugo, be ka. Gamay na lang, bay. Mahuman lang, Nalipo man ko. Ha? Uy, tarong uy, ukir ka? Puro kang naluspad, bay. Bay. Okay na ko, bay. Uy, bay Jones! Bay! Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtang kay. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Nabaw na ka. Doon na ba ko ikipa-eskwela? Bay Jones. Babe, mananghid unta ko ba? Inig ugma, doon nami buhatan nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Mawa, babe. Sige. Basta kung doon na magana kakulian, ignalan ko, ha? Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naon sa man si Ila? Sugal lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi sa nitawag. Hatagi ko oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. Nagsabot mi nga mulakaw karon pero hangtod karon. Di maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Noon sa man siya? At tuon ganin ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot mo nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off ma yung cellphone? Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang. Anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa sun. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon. Huwag pa paghihapon siya. Dong, di ba rog na mangkot ka? Asa naman ka? Mapaulin lang ko, tita. Palihog na lang ako ingon niya nga dinhikugikan sa inyo, tita. Ay, nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Jones? Maayo kay naulit na ka. Pag-istorya tas gos. Sumay na itabot ni mo. Di magka makontak.
Di ba na nagsabot ta nga magkita ta? Oh. Joms, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Unsa? Makigbuwag ka na ko? Huh, human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa-eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, happy talaga rin ka mawad igrespeto sa akong inahan. Ina, Nasa ko'y akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pangbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo rin akong piniriso. Feeling na ko, ako'y katungod bulaag kung ako lang. ina. Mom, please. Pasagdion na ako. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. Sakit ka niyang gibuhat, bay. Human sa tanan akong nabuhat niya. Yan akong gibuhagan. Basta yung tinuo tayo nga muro na siyang natuok sa imong dinadaan, bay. Naglibuko ko na sa dapit ako nakasa. Human ako siya bawali sa tanan. Oh, magmonitor ko niya kada oras. Pero wala pala magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa niyo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay. Nganong niya ka? Ni ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Kasi imposible. Ano man? Mahal pa man nato ang usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong sa ni mo. Sa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Sa? Asilo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Dili siya manubag sa kong gisabak. Kinuha ko. Ano man ila? Ano man? Bantog kami kalit ka kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod. Gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhat. Grabe ka. Grabe ka. Huwag kay konsensya. Jom, sorry. I can't believe what I just heard. Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay nga wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang yapon ko. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Joms, nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo, awit nga rekulahan. How do you heal a broken heart?
Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ma, niyaw. 5,000. Para Nahanglan ay ma. Mangumpra ka. Tingka. Diin makaani. Ay, nakos na pa dyan gabi. Uy, maumbanak. O niya ikaw na pa'y sobra mo. Ay, kabala ka na ko, ma. Napakisobra. Sure ka. Basin biya gihurot ni mong hatag tanan, ha? Ma, ayaw lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun kaayo minimo. Welcome, ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wa pa unta na siya magbinayot, kung nagpulis pa unta na siya, mas dako unta na siyang mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, oy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun ay problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya, tiga yung mata niya. Excited kayo siya daw sa, kuan, sinitext niya. Siyempre, ay, si Robert ba yan ni? Robert, pangwartahan naman ka na. Huwag ka naman sa kuday. Dawat naman ako kay mamang ini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya manguyab o lang yung bayot. Hindi ba bayang uyabon? Ha? Ay, dahil ka dito ha, ang kabaguan. Hello, babe. Ha? Nakainaibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila man sad. Sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tanat na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nilagod ko, day? Kalipay manin ako. Nahala, mawang ka ha. Oh, thank you pa ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan kam kuyog sa man. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumag. Imo kong gipangutan na kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O lagi. Yes, man, di ka ganahan? Kaysa magbayot ang ni ganohon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganohon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo. Buti pa sabot na seryoso gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta ray apos nimo na ako. Grabe sa nimoy. Nagduda rin ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga maguna-una og ingon anak. Kaya siyempre, wapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod ka, babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayang magkantao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert!
mapasag ka. Ikaw ba? Nga di naman ako na mapasag ng malipay, day. Dala ko gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nga, palamian na kang istorya, madasa dayong ka. Nga ang ending, wanin habilin para sa imong kaugalingon. Kaya tuwa, gihurot na ni mo sa imong laki. O, di ba? Day. Dapat ikaw, bala ko, Nala ni mong tanan, yung ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Oh, mauday ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Wow, ako mauwaw. Nanabay ka kasi mong mama. Siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak mong di pagkagabi Bisag unsaon akong di namang gid mo siga. Mao ba, ma? Wa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako na lang palit mo bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna ha. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani ha. Malipay kita sa mama ani. Ang aniyang bagong cellphone nga nipalit mo. Uy, sa pa yan, babe. Uy, deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Ug labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga gipanganak ka niyo. Ikaw yun. So, babe, unahan ko nimo ha. Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko dahil ni mama ni. Kaning mong gipalit na cellphone. Ha? Di lang ko ni mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama ni baw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gani mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pins paguli ha. Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa mo kwarta. Pero man, babe. Bisag 5K lang good. Ako tang ihatag ni Papa. Namarayag magulog bagong sapatos para basketball niya. Nya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa mo ko'y trabaho. Mao ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay babe ha. Swerte yung kay kunimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, may mong katagan, so okay na kala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Isa may makabalibad kung doon na sila ihang nyo. Uy. Ay, amot-imot si kayo, Ay, pamilya, good. Bisang bayot na ba? Pagbilin si gamay para sa imong kaulingon, ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamaraig. Ay, wa naman ko'y pang-maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala na ba ko'y kwarta gid, uy? Layo pa kong sunod sweldo. Ay napagsaligan ng anak nimo. Kiklaro kayo. Mao nga wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigasto si laki. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kayo kong istorya
niya ni Papa. Karon gani ko ni baliban ni Mama. Mura man og wag din kinatabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Nabakas Robert din sila, no? Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Sikay, ikaw? Niya ka? Tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo nihi ko. Kay nagdali man gud ko. Gamay na lang ito paabotan og mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kayo ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay? Kinsa ni Bayana? Ang ganong maplos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka ka magpahibaw na ko? Haron sa? Ang kailangan ko magpahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Sikay, ayaw pag gitagubot din niya. Di atas abo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa tabatit, ha? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pes, ang lagyan mong mauwaw. Umansa ako mga nahatag ninyo. Mas giuna patamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibawan na ako nga nakay kabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gimabdos kang Robert ni. Asa may kitahom nimo? Tinuduon gyud ka ni Robert? Dili ka makahatag ng tinuod na kalipay, oy. Ako rin makahatag niya, ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Pasit ka! Sige! Suway og dapat. Kaya ako may kontra ni mo. Robert! Pahawa na din, Pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Nagtuo ko nga nakita na akong lalaki nga tinuuray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sa kong balik. Dini na lang kutob. Nagkasalamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Chikay nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan. Sinaktan ang puso. Sinaktan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Marta, o pagid ka maluin ako. Nga naman? Sige na kog sunod-sunod ni mo bisag asa ka pa doon. Mura kog ikog ni mo. Nya, kisa may nagsugo ni mo. Tempo, sultira gud ko. Napa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot? Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga, sugto na ti kakaron. Ha? Tarong ba? Seryoso ba ko? Seryoso sad ko. Maong ayaw ka bala ka, Ramon. Gisugot na ti ka. Ha?
Yes! Martha, unsa maning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka? Ha? Wa maoy. Pagtarong ha? Nahibaw ra bagit ka nga dili pa ko musugot ana. Ang imong trabaho mo'y atiman na. Naibaw man ko, ana, ma. Pero dako naman ko. Naibaw naman ko kung sa'y buhaton. Angay lang. Mong ayaw sa agit pagsuod ang uyab-uyab. Kay looy imo mga igsuon nga imong gipa-eskwela kung mumabdos ka. Ma. Magpakasalta. Bisag sa huwis lang. Unsa? Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita. Ramon. Nakasal lang kita. Ako na kita. Marta. Imo og imo rakit ko, Ramon. Ramon, mabdos ko. Mahimo na kong amahan? Oo. Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong palingkamot. Makahatag lang ko ninyo og maayong kaugmaon. Salamat, Ramon. Kung na magbalipayo ng inyong pamilya. Unsa, ma? Tungod sa imong gibuhat nga $1 minimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o nagpalayo ka dinhi. Ha! Gabaan ka ra namo, Martha. Ma. Ayan ako na una. Nasakitan lang yung kisulti ni Mama. Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kagalingong pamilya, Marta. Huwag ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta. Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanusalan itong nagpakasalta. Karon may upat na takaanak. Maog yun. Bisan tulog daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero huwag gini makapiog nato. Tuod di ay, Ramon. Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung mutrabaho na lang kong balik? Sigurado ka? Dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta? Kaya pa nako, Ramon. O gusto pa, anad ba akong trabaho, di ba? Hinoon sab. Sige. Dili ti kapungan kung ano gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo. Salamat, Ramon. Welcome sa company, Martha. Salamat. O sa ganito'y pangani mo? Jack. O aron makailasag ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban. Sige. Nabusog ra ka? Salamat kaayo ninyo, ha? Kanina ram na nagsigigring ang imo cellphone. Oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Muha pa uli na ko. Ayaw sa. Jack, ang akong kamot. Sorry. Naunsa man ko. Nganong muraglain man ang akong gibati. Pagkupot ti Jack sa akong kamot. Karon pa ko ni bati og balik og ingon ani. Ano man ni? Mag-bar meal niya. Kaya ka? Wa na ko'y angay ana dungoy. Tiguhang nagud ko.
Maayo na lang na ninyong mga batanon, uy. Di mo sa kamailan nga pila na edad ni mo. Kasexy pa mong gihapon ni mong tanaw. Saba ka diha, uy. Sige na. Ganahan sa kong anak. Jack. Cheers! Cheers! Nalipong naman kaayo ko, uy. Don't worry. Ihatod ka. Martha. Jack. Nagkalahom na gyud kun unsa may naanang mo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naana mo. Murag. Murag, na-enjoy ka kasi mong trabaho karon, no? Nga naman. Jigi ka na naglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho. Ramon. Undangon na ni nato atong kabuang, Jack. Unsa? Nga naman. Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong banan ako. Dili ko musugot. Jack! Kung undangon ganin ni mo, akong sultihan ang imong bana bahay na to. Unsa? Ramon! Gihatag na ko ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kag kagawasan para malingaw ka. Dili para mangabit ka. Ramon, pasaylo ako. Ngunong nabuhat ni mo. Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batanon pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo anak. Pasaylo ako, Ramon. Ang kuno nako. Nadahalag ko sa tentasyon. Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsigir akong trabaho. O pagkaminyo na to, wa na tuod ko magtrabaho, pero naara ko sabay nag-atiman sa mga bata. Kababaw ko ni mo, Grason! Naibaw ko. O dili ko makapugos ni mga tuhuan ko ni mo. Lisod tuhuan ang mga taong bakakon. Wa na ko'y pagsalig ni mo. Magbuhag ka! Ramon! Tapat ang puso ko at itihin mo. Huwag sanang mangyari. Dako kayo ko og pagmahay nga nagpadako sa tentasyon. Kay nawa gid hinuon ako ang akong bana ug ang akong mga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Martha nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagalahan tukso. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usab mga higala ug mga sukin ti paminaw.
kinasingkasing kong gidapit sa papadaha sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanulat. Unsa to? Nakapamabdos ka? Oo, ma. O ginsama ang babae, ha? Si AZ, ma. Easy. Katong anak kong mangingisda. Ma. Bugo ka, Ralph. Bugo ka, bisag unsaon. Aw, kundi ni mo madawat sa AZ, ma. Layas na ko rin eh. Unsa? Sorry, ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot ng mga anak. Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili? Kamo nga akong kalipay, AZ. Abi mo, karon pa ko maka-feel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong ginabuhi. Ralph, O bas ni samot pag ang gipati kong kalipay pagkaibaw na ko nga may umaabot na tanganak. Di tagid mo ibaylo siya. Bisan unsang putang. Bisan kinsa pang mubuwag na to. Bisan pag ang ako mga ginikanan. Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang umaabot na tong anak. Nalipay sa kayo kung niabot ka sa akong kinabuhi. Kay sukad lang nga namatay si Papa. Murag yung kong nawad anong paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko ni mo laing rason aron magpakabuhi. Og mas nisabot pa gini sa dihang nahibaw ko nga mabtos ko sa atong anak. Mahal kita mo, easy. Muna iti man eh. Oh, kinsa man ron? Ma? Ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukat sa gamay pa kabata, wa kay laig gibuhat kung dili ang sundon ko. Ma. Panahon na tingali, ngayon mong kalipay na sa dang akong huna-hunaon. Tinuod ka, ma? O nak, maong paulit na sa ato, o dada si AC. Dito, mas maatiman ang iyang panginahanglan, ilabi na karon nga mabdo siya. Salamat, ma. Ako din yung inon si Easy. So, kumusta man mong mama? Okay naman. Nalipay ko nga nadawat agit ko niya. Ingon masig ko, Easy. Lahi ra gid ang feeling kung malinaw ang usa ka relasyon og way kontra. Maog yun. Sure ka nga okay na gid mong mama? Okay na lagi. Ayaw ka balaka na mo. Okay na mi. Lagi. Maayo kay okay na di sa mama nimo ni AJ? Wanam sa gyud siya mahimo bay. Kung buto na unaon. Kay may umaabot ng mga anak. Mausad. Mahal kayo na ko ang akong pamilya bay. Og kutob sa kumahimo. Protektahan gid ako sila. Bisan pa man sa kumagil kanan. In love kay ka ni AJ, no? Inoon, di ba sa lisod higog maon ang parehas ni AJ gud? Kay gawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay. Sakto ka bay. Ralph, murag sakit naman ang akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Kung mo na, tara, dadunti ka sa ospital, Easy. Recorded by Radio Mo TV.
Unsa? Gusto ka nga maglain ta? Unta, Ralph. Pero nga naman. Okay man ta din di ba? Oh, okay raman, pero lahi raman gyud kung maglain ta gud. Okay, sige. Mag-iistorya ko yung mama bahay na. Ngano kod? Nganong maglain manggid mo nga kadako ani nga tong bahay din he? Kuan mo good, ma. Dili ko musugot. Kasabay nagsolsol nimo si AZ. Ma, Kung gusto siyang mopahawa din siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin din he. ma. Di man masugot si mama, babe. Mao ba? Unsa ba yung problema nga gusto mo kang mubalin? Wara. Sige na, katog na. Kay sayo pa ka mo trabaho, ugma. Easy. Di ka mo ba na mo? Di lang, bay. Sa'yo ko guliron kay na plano kong ilaag na ko sa easy og nga mo anak. Sige bay. Sunod na lang. Hindi anak ko sa bahay. Si mama man ron. Sa may nahitabo. Wa na din si AZ gang akong apo. Utsa ma? Ako gitanaw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawa na. Kinuo ko. Easy! Easy! Udong! Easy mo gipalita. Oo, nay. Nauli ba siya din, eh? Ay, nauli to ganiha, pero kadiyo ta kayo. Urag na lagi kuha. Unsa, nay? Nagkugos man to sa iyong anak. Ya, nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw mo di na to balik pa din eh. Utsa, kinuo ko. Huwag ko may pawag-asa siya ron. Ila nagkaadlaw sa kadkalit lang ko niyang gilayasan. Huwag masayod sa inungdan. Easy. Unsa man ka? Dili ka mo trabaho. Dili ba? Unsa man? Hunongon nimo imong kinabuhi para lang nila? Lang, ma? Lang para nimo ang imong apo? Ayaw sabay mahimot akong diligod gadahan sa isi din eh. Mahal na ko siya, ma. Ingon man ang among anak. Kung mahibaw lang ko, nga ikaw mo'y hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagod ka din, ma. Ako ang imong pasanginlan. Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit na pagbiya, kundi ikaw ra. Ralph! Pila na kabuhan sukad nga, nibiya si Isay na ako. Kuyog ka nga mo, anak. Ugangtod ka ron. Huwag ko idea kung asa sila. Sakit kayo. Sakit kayo di para na ako. Unta okay ra sila. I can see it in your eyes that you are ready in this life. I know you have
Tulo ka tuig na nakalabay. Ug tingali, dako nang among anak karon. Pero hangtod karon, lules paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita na gihapon nako sila pagbalik. Di nila kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga higalang kaagi ni Ralph nga taga Moalboal, Cebu. Uban din sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, This is not goodbye. This is not goodbye. Wanagin ko malipay ini puyo ah. Aw, kung wala ka malipay, magbuwag ta. Ma, pa, ino mo bagaway? Huwag. Ay, pagapila-pila ha, John Mark. Bata ka pa. Hadlokon man taniwa ng buwag-buwag, uy. Sige, magbuwag ta. Mulayas ko din eh. Ma, ayan ang pagbiya din ni Sato, ma. Ma! John Mark, anda mo yung mga gamit. Ha? Ganun Ay, napagdaghan o pangutana. Basta anda mang imong mga gamit. Pagdali. pa, niyalag kita silang lula o lolo. Kaya ani ka na puyo sa imong apuhan. Mauna po, dini ka na puyo uban na mo, ha? Nga naman pa, kung sa ato lang di ko puyo. Dili mahimo. Ani ka sa imong apuhan kay wala na ba yung imong inahan? Ato lang ko sa ato pag... Ay, lagi pagsupak-supak ba? Ampalungon ta karon. Ani ka na puyo sa imong mga apuhan? Ayaw ka bala ka, apo. Kaya mo masig ka pa eskwelahon. Mauna, dinhilang ka dong, ha? Kay panggaon man ka na mo. Ulo. Lo, Lola, ngano day nga, di naman ko gipapuyo ni Papa din sa inyo. Kukuan dong, kikining. Kay may lain nag-asawa si Papa ni mo to. Ha? Nagminiyog lain si Papa ni mo. Ugwa mahibaw ang pag-uni ang asawa nga may anak siya nga mao ikaw. Mo'y hinungdan nga, dinhi ka gipapuyo sa amo. Pasagdi lagi na bata din, eh. Saba ka? Insa mo ito. Ako'y bahala na bata. Dili mahimo. Kuha na ko si John. Lagi, Papa. Shut ka ba, uy? Pa! John Mark, uban ako. Pamauli ta sa bahay. Nga naman pa. Sa bahay. Dili ko pa. Anilang ko din ini. Lulag lolo. John Mark! Recorded by Radio Mo TV. Tilang ko ba ni mo ba? Diligi mahimo. Nya, naam kay bagong asawa. Mao gani nga pauli na lang sa ato. Kaya nahibaw na ang bago na kong asawa nga may anak ko. Pa, Pauli sa ato. Kay dawat na sa bago na kong asawa nga may anak ko. Mauday ni mong anak dong? Oday, bless ko, tita. Buotan man din yung bata ah. John Mark! Tita, Saan mo gibuhat nga? nagbuhat ko sa kong assignment, tita. Handangin na. Hugas itong mga plato. Pagkahuman panilihig. Ha? Ha? Asa man? Nakadungog awa.
Dagan para ba niya kung buhaton dita? Wa ko'y labot kung daghan kag buhatong assignment. Ang akong sugo mo'y tuman na. Nakasabot ka? O, tita. Pinakubuutan ng ikaduhang asawa ni Papa. Di man di ay. Magkita man di kayo. Gahit kag o! Giingat di ka nga sayog pa uli kaya nakaidalang trabaho din ni sabay! Dugay man may gibuyan sa mong teacher dito. Matubag ka pa yun! Day, ano na? Kinibuotan ni mong anak ay! Mabay pag-abot gikan sa eskwelahan! Saan ko darang sa gabiin na? Galangay-langay ka kay hadlo ka sugoon. Timang good ba? Dugay man ang umana mong klase. Ikaw ba mga tarungan? Anak! Si... Pagilis! Ako makatabang ka sa lihukon dito sa bay! May gani kay siya may gibuhian nun. Magdali ko kay basig kasuk ano sa ko ni tita kung madugay ko. La. Doon nga nagdahita po, paninibo. Si tita maron nga nagilak. Ano mo ka? Tita? Tita? John Mark, maayo kay ni anak ka. Naunsa ka, tita? Nganong naghilak man ka? May tao nga ni diri sa ato. Nagpahibaw nga giatake ang imong amahan og namatay. Karon nga nalubong ng imong amahan. Pangita na lang imong kapuyan. Huh? Lain mo sa kayong kung magkukuyog ka na ako. Hindi mataparinti. Pangitag imong kapuyan. Ako pa nimo. Ato ka mo puyo sa igsuon sa imong amahan. Aron mabuhi ka. Way problema. Anhi ka puyo sa bay. Salamat, tiya. Pag binuotan lang yun din, ha? O, tiya. Oh, maayo kay ni anak ka dyan. Ngano day, tiya? Naabot naman ang imong igagaw, gikan na narbaho. Na ano days agaw? Go! Go! Musta go? Okay na go. Dugay na ganin sa bahay go? Tao-tao nangit gaw kay wala naman ko'y kapuyan pag kamatay ni Papa. Yes man, kinagam trabaho. Ha? Nangita mo nga laing boy ang akong trabuhan. Good. Tuan, trabaho ka? Maayo pa gaw, no? Sige gaw. Mukuyo ko nimo inig balik nimo. Kay manarbaho na lang ko. Sa edad na ko 11 anyos, nanarbaho na ko isip boy. Karon 14 anyos na ko. Og nialang gyapon ko sa akong gitrabahoan. Masuya na lang ko nga magtanaw sa ubang bata nga maglakaw-lakaw, nga may inahan og amahan. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagan ni nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. O kito mga higalan, kaagi ni John Mark,
nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga ligalahan, pagsubok. Pagkabigo, tali